Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa nga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manindog. Regina Chili. Rayna sa langit, maglipay ka. Alleluia. Kay siya takos mong gipadala. Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon. Alleluia. Igampo mo kami sa Dios. Alleluia. Maglipay, magsadya ka, o Birhen Maria. Alleluia. Kay sa pagkatinuod nabanhaw ang Ginoo. Alleluia. Magampo kita. O Diyos, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak nga si Kristo, nga among Ginoo, gilipay mo ang tibuok kalibutan. Itugot na nga moyo kami kanimo, ngang iyang inahan, makabaton unta kami sa kalipay, sa kinabuhing walay katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Maayong buntag ka natong tanan ug daghang salamat.
Magawa kita sa Ginoo kay dako siya diha sa iyang himaya. Ang Ginoo mao nga akong kusog ug daygon ko siya ug siya mao ang akong kaluwasan. Hallelujah. Exodo 15:1-2. Sa ngalan sa Mahano sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. So maginoso kita karon sa itong mga sala aron maandam kita ada sa pagsulo sa tus kamisa ni Huwebes ay katulong nga semana sa Pasko sa pagwanhaw pero daw usab atong gisaulog handumanan ni San Jorge Martir. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami, kanimo, ipakita ang imong kaloy ug luwasan. Ipakita ang imong kaloy ug luwasan kay Ginoo. Kaloyaw na kita sa Dios nga makagagaw tanan kasaluon sa atong mga sala dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nagagaw mo tunay nga Diyos, madali unta namo ang pagkabot sa imong mahigumaong kaluoy. Nini mga adlaw, kanusa nasahod kami, nga imo kaming giluwas gikan sa kagitngit sa kasaypanan, aron mas malig-on kami nga magkupot sa mga pagtulunan sa imong mga kamatuoran. Kini among ipangayo, pinaay sa among Jesucristo imong anak. Gabay-gari bang kanimo diya sa kahiusa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ka anghel sa Ginoo miingon kang Pilipi. Lakaw ngadto sa habagatan dito sa dalan nga gikan sa Jerusalem paingon sa Gaza. Busa milakaw si Pilipi. Niadto mi gayuna may usa ka eunuko nga taga Ethiopia nga nagpanaw pauli sa ila. Siya usa ka sinaligang opisyal ug tesorero ni Candace, rayna sa Ethiopia. Miadto siya sa Jerusalem aron pagsimba sa Dios ug sa iyang pagpauli nga nagsakay karwahe. Nagbasa siya sa basahon nga sinulat ni propeta Isaías. Ang Espiritu Santo miingon kan Pilipi, adtua og abayi ang karwahe. Busa, midagan si Pilipi ngadto kaniya ug hidunggan niya ang eunuko nga nagbasa sa basahon nga sinulat ni propeta Isaías. Unya nangutana kaniya si Pilipi, nakasabot ka ba sa imong gibasa? Ang opisyal mitubag, unsaon nako pagkasabot niini kung walay motudlo kanako. Ug iyang gipasakay si Pilipi sa karwahe ug gipalingkod tupad niya. Kini ang bahin sa kasulatan nga iyang gibasa. Sama siya sa karnero nga gidala aron ihawon. Sama sa nating karnero nga dili gayud mo tingog samtang alutan.
Wala siya gisulti bisan usa ka pulong. Gipakaulawan siya og gihikawan sa hustisya. Wala makasubay sa iyang kaliwatan, kay ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta natapos naman. Ang opisyal miingon kang Felipe, sultihi ako kung kinsa ang gisgutan sa propeta na ining bahina sa kasulatan. Ang iya bang kaugalingon, ulain ba? Busa, gisaysayan siya ni Felipe sa maayong balita, mahitungod kang Hesus. Sugod gayud ni ining bahina sa kasulatan. Ug samtang nagpanaw sila, nahiabot sila sa usa ka dapit nga may tubig. Ug ang opisyal miingon, ani ang may tubig, nganong dili mo man ako bunyagan? Busa, gipahunong sa opisyal ang karwahe ug silang duha na naog ug miubog sa tubig. Ug gibunyagan siya ni Felipe. Sa paghawas nila sa tubig, ang Espiritu sa Ginoo misakmit kang Felipe ug wala na siya igkita sa opisyal. Apan ang opisyal mipadayon sa iyang panaw nga malipayon kaayo. Unya nakamatnon si Felipe nga didto na siya sa Azoto ug nagwali siya sa maayong balita sa tanang lungsod hangtod nahiabot siya sa Cesarea. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo. Ang tibuok kalibutan, musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang tibuok kalibutan, musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Dayga ninyo ang atong Dios, kamong katawhan, isinggit sa makusog ang iyang kadayganan, iyang gihatagan og kinabuhi ang atong mga kalag, ug wala niya itugot nga ang atong mga tiil madalinas. Ang tibuok kalibutan, musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Pamatiya karon kamong tanan nga mahadlokon sa Dios, samtang ang akong itugan ang iyang gibuhat alang kanako sa pagpangamuyo na nako kaniya diha sa mga pulong, ang pagday diha sa tumoy sa akong dila. Ang tibuok kalibutan, musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Dayga ang Dios nga wala magtungina kanako sa akong gipangayo o sa iyang kaluoy. Ang tibuok kalibutan, musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Alleluia, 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 alleluia. Pagdaigton ang Diyos, alleluia. Pagdaigton ang Diyos, alleluia. Ang Ginoo maana kaninyo. Manausap kanimo. Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Mingon si Jesus ngadto sa katawhan. Walay makaari kanako gawas ko ng amahan. Nga nagpadala kanako magdani kaniya. O banahon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudloan sa Dios. Ang mamati sa amahan o magkakaton niya buwali kanako. Wala kini pasabot nga may nakita sa amahan. Siya gikan sa Dios, maula may nakita sa amahan. Sultihan o kamo. Ang moto may kinabuhing walay katapusan. Ako ang nga naghatag sa kinabuhi.
Ang inyong mga katigulangan, may kaon sa mana dito sa kamingawan, apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan, nagika sa langit, dili amatay. Ako ang pan, nagika sa langit, na naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon na ning pan, dili kayo amatay. Ang pan, akong yatag, mga akong unog, para mabuhi ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang Ginoo naghisgot ni Sagrada Eucharistia, ng santos nga misa, minaatong pakalawato ng Ginoo, sa iyang katibuk-an gyud, iyang pagka-Diyos, iyang pagkatawhanon, diya sa kinusarahan, ostiyas, buhing lawas sa Ginoo. Nganong ka sa kinabuhi, duhay igo, kalagmitan sa mga tao, nga may nampoon, manimbahon, dugay, mamatay. Unya, ligon og lawas, dili masakiton. Kasagaran sa mga simba, sos, dali ka masakit. Di madugay, motaliwan ng kalibutan. Ngano? Kaya wala niya ang pan sa kinabuhi. Ang pan sa kinabuhi, managhatag kinabuhi, kaligon sa mga lawas o kalag. Ngano? Kay kita ng mga binunyagan, nahimo kitang templo sa Diyos. Sumala sa 1 Korinto 13:16 hangtod sa 21. Kay templo sa Diyos, kung Diyos na nimo, wala. Buhay ka. Wala sakit. Masakit manggalit, dali na kay maayo. Nga naman, naman Ginoo ni. Kung sa katao bisyoso, dakong sala, huwag ko bisyo kong pisal, wala makusab, dali lang masakit. Kung masakit, di na bagyo dali maayo. Wala may hangtod sa maimpas ng kalibutan na. Muna yung masuot. Kanya, ang kining paas kinabuhi, kining misa, muna yung garantiya kita makaangkol sa kinabuhin dayon. Manahon ko siya sa katapos sa adlaw. See? Lawa sa Ginoo, mampaan sa kinabuhi. Wala ni sa ubang relihiyon. Kita ng Katoliko na ani. Busa way swerte ito ubang mga linuhan. Gawa nila ang paan sa kinabuhi ng mga si Kristo, yang unod. Huwag man sila misa, kaon-kaon ra, sa basa Biblia, sa usayaw, mura. Huwag sila ani. Pahimos liya gini, may soon. Ayon ipabaliwala ang misa. Mo ka na ang panabaluay sa kinabuhi. Samtang ato gihato kinamo ni Kristo, ang iyang kinabo sa gihala para nimo, para magapatun kag kinabuhing dayon. So muna simple na kayo Ginoo. Kung mana, ang mana sa katingawan, namatay siya. Usay, namatay sila sa ilang sala. Kadi man ka mukalawat o nakasa mortal, kay makasa makagdako, sa kilihiyom na. Kung na isa mortal, di gyud pangaas kalawat. Umpisa ulas pare, aron maluwas ka. Pasay mo sala, andam na ka mo kalawas Ginoo. Puro mo kalawas Ginoo, kay lagi nakupisa ka ditas Ginoo. Di ka pasaylo, insulto na. Kung na buhato nimo, sige ka nagubisa to Ginoo, way ko pare. Nakasa ka batok sa Espiritu Santo. Sala nga di ka pasaylo, din sayo ta, din ka tos lagi. Amen. Manindog. Diya sa pag-ampo, madaw kita nga na ito sa Diyos, samahan. Nas kano kamanggiyatagon sa iyang kasing-kasing, ipadala ang siyang anak, Jesus, ang bahal sa kinabuhi. Mayroon kita, amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang katawhan sa Diyos, tapos maalimahan, pinaagi sa santos nga Eucharistia, magkahiusa sa paglahutay sa ilang pagpuyo diha sa pagtuo ug sa gugma. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga pinaagi sa takos nga pagdawat sa santos nga Eucharistia, mapalapdan namo ang among pagigugma sa usag-usa. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga dili unta kami mapakya sa pagpaambit sa among yutanong pan ngadto sa mga nanginahanglan sa ingon
mahimo kaming sama kang Kristo nga manggihatagon sa kaugalingon. Magampo kita Amahan dungga kami. nga sila nga masakiton sa hunahuna ug sa lawas, malig-on pinaagi sa ilang pagkalawat sa lawas ug dugo ni Kristo diha sa santos nga Eukaristiya. Magampo kita Amahan dungga kami. nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita Amahan dungga kami. nga ang mga nangamatay makaambit sa langitnong bangkete nga gisaad sa Ginoo. Magampo kita Amahan dungga kami. Labi makagahom nga amahan, giyahe kami sa among pagpanaw ug tabay kami nga magalakat subay sa giagian sa imong anak si Jesus nga mao pan sa kinabuhi. Kini among gipangayo ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagdaigон ka Diyos sa mahang langit nun, ningga sa namong mga masalay pon, ang panubino nga abot sa yuta, ginamasa kamot sa tao. Nawata kining among mga halad sa mga sala na mo ikabayad, ang lawas dugo ni Jesus among Dios, kinabuhing ginhalad sa krus. Mga ison, pagamo kamo aron kini ato sa kapisyo, dawa tanong ta sa Dios ang amahan, makagagahom sa katanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, nga naghimo kanamo nga makaambit sa usak ug halangdon nga pagka-Dios, pinasantos nga sakripisyo sa misa, itugot nga sama nga hebalo kami sa imong kamaturan, sa ingon mahuptan unta kini namo, pinaagi sa dalaygon nga kinabuhi. Kini among gipangayo ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Bayaw niyo makasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan niyo hatunay o makagagawang hatanan. Angay o matanong kayo ng pagmalipayan kami sa pagdayo kanimo hatanang panahon. Apay na pinagyo na ining mamiyang panahon sa pagkabanaw, panahon sa Kristo, gialag ang masakripisyo sa Pasko. Wala siya muhuno sa pag-ala sa hugalingon, tungod ka namo, o diya sa imo atubangan, nalipog ka namo sa walihunong nga pagpalaban. Si Kristo ay kahala, dati di mamatay. Siya ang kordero, nga kanunay buhi, bisan kung gipatay. Ubos sa uban sa mga anghel, mga santo sa langit. Nagasangyo kami sa imong himaya, doon sila walihunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaas-an. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana
dahil ikaw ginawang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimok ni Allahang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesu Kristo ang among Ginoo sa pagpasakit sa iyang huling bikuas ug pan. Pasalamat kanimo. Ipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug bingon, dawata kini ningo tanan ug kana. Ikini mo akong lawas nga itugyan alang ninyo. Sama ang paagi tapos ang paniha pumikwa sa sekalis. Salamat ni Pusa. Mihata ni nga to sa mga tinunan ug bingon dawata kini Panginoon ug mga tanan gikan ini. Ikini mong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyong Allah sa tanang mga tao aron mga salamang pasaylo. Buhata kini aron maghandom kana. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mobalik nga ni. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahala kami kaniyo umada ning paa sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay kami giisip nga angayan nga mga tubang ug moalagad ang imuag kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinudumi Ginoo ay masimaha tibok kalibutan. Mga nga mahingpit kami diya sa gugma uban ni Leo XIV among Santo Papa, Alberto among Arsobispo, yung magkauban ng obispo sa tanang mga pari. Hindi mga anak, kaya mong gitawagan na kanimi kaning kinawihan. Sabi niya na Matias Manikis, ang banaw sila ubaan kaniya. Dadaan silang tanan sa pasudong sa kahayas sa unaw. Kaluhi kaming tanan. Lima kami ngayon, makaamay sa kinabuhin tunhay, uban ni Maria ang inahan ng ulah Diyos, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostolis, mga martyrs, San Pedro Kalungsod, San Martin de Porres, tanang mga santos o mga santas. Kani katuman sa mga kaubutan na taas katuwigan. O baka nila may kong daigo nagamay kong himayaon, pinan sa Kristo, himong anak. Pinay kaniya, bang kaniya diha kaniya, hatagan na kaniya makagaw nga mahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, tanan nung himayahang to sa kahangturan. Amen. Pero mag-aampo kita nga ito sa mga itong awit ng mga pulong, itulungan nato sa atong manunubos. Amahan namo nga ana sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalalo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, inualwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kami luwas sa tanang dautan. At tayo kami sa kalinaw nining panahona, ang tinabahan sa mga kaluoy. Mahalik kayo, may kurnes sa lag, mahiliw sa kasamo. Sa tanang paabot kami, ng malaman sa balik ni Kristo mananobo. Kay mo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Kaya sa Kristo na ingon ka sa mga apostoles, ang kala na biliw kaniya, kala na wihataw ko ninyo, ay tanang ang mga sala ko nila pasali sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton. At tawagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ika ang buyugari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kung ano manaag ka ninyo. Manausap kanimo. Pagitan timan sa atong panaginig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mga kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulang dapat alas sa bangkite sa Ginoo. Ginoo di ako ay makalawat. Kanimo, panik mo lamang o mamaayo.
Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa. Si Kristo namatay ala sa tanang mga tao aron ang mga buhi dili na makinabuhi ala sa ilang kaugalingon kundi alang kaniya nga namatay ug nabanhaw tungod kanila. Haleluya. 2 Corinto 5:15. Magampo kita. O Ginoo, tanawa nga mapaungoron ang imong mga tao ug himuha ang imong gibuhong sa mga misteryo nga lagitnon makalaba ang unta gikan sa karaan ngadto sa bag-ong kinabuhi. Kini among gipangayap ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios makagawatan ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ikahalad na misa dad aniyong kalinaw ug ugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Maglipay kita ug magkanta kita kay nabanahaw na siya. Sa kahayag niya nanandagan kita sa tanan tang pagalakad. Ang tanan nga kadalanan paingon sa kahitasan. Uyuy sa kahanginan nagtudlo sa kalagitan. Maglipay kita ug magkanta kita kay nabanhaw na siya. Sa kahayag niya nalamdagan kita sa tanan